Mas nindot jud basta mahatag sila tag sa kalipson sa karabay. Kay mutin kami. Imo der. Di mo suwa ng bulpen basta way usa ka libo. Mo ni sakto. Wa jud na naman Kay mubutar jud ta basta butaranan. Sa mo tagtarag der. Tapos manghatag og usa ka litson karabay. So si lami na dyan tag sa mo tag agilam sa litson but nga tag sa kalibo. Iwa ang lechon. Uy, pataka mo diyan sulti. Ang sakto na. Ano mo butar mo sa inyong kinasing-kasing. Kung pataka mo butar ang gatong barangay dili na maayo. Kay kung dili maayo tong barangay, wa tay makuha na. Pataka laman tao butaran dyan sa gatong butaran dili maayo. Bawi raga po na silang mga korta kay ako dato man tas mga ugma kay dili mata datos korta. Ang nga ni matuhan na sini ko dami apil niya election ba ang ato nagkasal ni Napita ba tama na napapanood ng apil ang buang nga mga tanong na bata pagani tiguang nag-iutok ba mindset